Mag-bike ra ko ron. Atong sawayan kung unsa gid ang view dito. Atong sawayan kung nindot ba dito, pwede pa maka-skate, pwede pa maka-run, pwede pa maka-bike. Atong tanawon ang bagong open nga destination diri sa Liloan. Padaw na ko dito sa Pier 8, excited ko. Medyo ngit-ngit gyapon ang langit karon, pareha gahapon. Pero nag-uwan mo gud gahapon karon medyo wala man gud. So try na to, makasoroy ta ba. Kita mo to? Nagkuhan siya, unicycle nga electric ba, ganahan ko apason siya. Pasong gana ko siya. Pasong ako nga riyot. Nakita na lang ko unicycle. Nakita na lang ko. Nandito sa 7-Eleven. Sabi na kung di na lang ako mabdan, yay! Nasod siya sa 7-Eleven, guys. Nasod siya na akong baton if makitaan ako, sige. Wala rasa ko kung sa akong baton. Kaya ato niya, ay, wato na ito nga magawas nga atong videohan ka din. Atong tanawon na sa ito ano. Wala, tanawon rin na ito ang iyang kaon. Board. O yung, ito ba na, vehicle naman sa ito ba na? Yung unicycle, electric unicycle. Hindi na siguro ito magawas eh, mato na lang ko. Mato na ko appear. Hapit na mag alas 6. Hindi na siguro siya magawas sa 7-Eleven. Nawa naman sa 7-Eleven o kababasa din siya trabaho. So karon magikan ako, maadto na ako sa Pier 8, tanaw na ko if open pa. Kung di na open o uli. Kung open, mo-try ko og soroy. Masasagi yun ang Pier 8. Dito, di maagi rin eh. Sige, salamat boss. Sige, salamat boss. I think mawala na ito. Oh, nice. Pwede makasod ang mga cyclist ko eh. Di ba mo makakita? Di ba ako na siya maklaro pero mawala na ito. Agian na lang, entrance lang itong pangitakon. Kapag if papasudlon, papataron ko kung di na tapasudlon. Good reset, bye-bye. Hindi na pasudlon ya? So dili pa gid pwede pasudlan ng Pier 8 run. Okay, so dili pa siya pasudlan. Di pa siguro sila officially open for public ba. Uli. Auto no, nilakaw na lang ko kaya di man nila pasudlan ang kuhan di ay. Di pa nila pasudlan ang Pier 88. So karon mangita na siguro ko glahing-lingaw, masoroy na lang siguro ko mag-take of time lapse. Na ako ron dapit sa Liloan Bridge. I mean na ako sa Liloan Bridge. Okay, bawas ako pa doon pero di pa ganahan mo uli. Nga i-take advantage na lang ako ang nga weather ba dili ngit dili kawan nun pag-take lang sa time lapse 3. Tambay lang na diri sa Liloan Bridge. Tambay sa ko diri kay magunahon ako kung asa ko pwede pa mo adto, pwede magtambay, pwede mo take time lapse. Doon naman po ni sa Amua pero maulagi wala na ko lingaw. Naka 6 kilometers sa ko sa akong bike ay. Biyahe na sa kong balik, mangita ko laing tambayanan. Mangita ko laing lingaw. Wala na yung mag-asa eh. Padung na tauli. Yung maragula gyapo eh. Wala na ko nakita ang tambayanan. Or kanang nindot stayhan ba. Dool na kayo sa Amua so huli na lang siguro ko. Diri na lang sad siguro na ako i-end ang vlog. Puro pa man fail atong mga destinations. Or kung hagad si Ayan naglaag ron, pwede pa tayo magtambayan sa Lasyon. Ngaon tag-barbecue dito. Or kung unsay kalingawan sa tambayan, okay ba? May talangid og di mo uwan. Kaya kung muuwan, cancel na sang plano. Pero mga na eh. Daul na ko sa balay. Mga good na lang kung Ayan naglaag para sure nga nailakaw, di ba? Sige, ako na lang sa chatan. Muli sa ko una.
Then akong chatan, kaya murag wa pa man siguro siya ni out. So, ulis ako. Okay. So, gabi na. Niuli na ako. And nag-chat na siya ayon nga dili lang sa daw siya mugawas kay mag-rest pa siya. And ako sa personally mas mapili na lang ko nga mas mupaway na lang ko karon. Kaya sa'yo na sa community ugma nga sa'yo pa kay Monday pa. Sa maning kamot ko nga makapaway ko tarong ron binti na sa balik ugma. Eh dito sa ko upload na sa ko then yeah, mga to. Sige na, mawala na sa ito for today. My third video in a row sa July. So July 3, third video. All goods. So sige. Whole July mag-vlog ko. I'll try my best. See you tomorrow. Bye. Mas hindi tayo by wide lens pero